DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Maayong adlaw sa tanan nato mga sugitik paminaw sa radyo o sa social media o sa live streaming. Actually ni ami kauban na gid nako ron ang usa sa atong mga pasalamatan pasidunggan sa atong DXDC Listener of the Day. Very memorable sa mo gumikan kay 63rd founding anniversary sa DXDC. O gagani ang atong kauban karon na buntagon avid listener din siya sa DXDC. Ang pangalan nimo Mader? Erlinda Hildory. Pila edad ni Ma'am Erlinda? 63. 63. Okay. Tigpaminaw gyud ka o avid listener gyud ka sa DXDC? Oo. Di pa minaw, Jud. Pila edad nimo? 63. 63. Sa 63 years nimo, mga imong bana-bana pila ka tuig na ka nga nagsigig paminaw? Mga natay na na siguro, sir. Nakatuig. Karin ana. Kaya di kan pagod atong gagmay pa na. Oo. Unya kay karon sa ika-63rd anniversary man ta. Unsa may nakapadani nimo? Daghang kay mga radio station. Pero nganong DXDC magyud ka nalansang, Mader? At ang mga drama, sir. Okay. Oo. Kanang mga balita. Sa ganito yung paborito ng programa sa buntag? Kuan, mano-mano. Sige, okay. Sige, basta na kay gustong i-mensahe para nga to sa mga tigpaminaw nato sa atong sibihan sa DXDC. Gusto po nga maduaw sa atong DXDC team. Sa tanan mga silingan diri sa Barangay 13. Giyawat nga maminaw gyud tag DXDC. Oo, imo paborito. Paborito nga ako. Basta naay mga radyo lang. Okay. Kunya dili nimo biya diri hangtod nga dili ka namo pasalamatan. Ikaw man ang among bida for the day. Sa 63rd anniversary. Mo bitaw nga kami ni Sir Erin ug ni Ma'am Jen nami dala nimo. Pila na katuig mo radyo? Imo radyo kanay mong gamit ron. Kanang karon sir mga 20 anyos na. Di ka may mga kay sir. Magura nagyatag sa akong anak. Okay, pulihan nato nagbago Ma'am Jen. Diara. Okay. Ay, salamat. Guwapa kayo nga radyo. Maganda na yung pagkarong kay gamay ka kung radyo sir. Unsa man ang imong radyo? Unsa orasa mag-abli? Unsa orasa magsira? Kuan alas 6 hangtod alas 9. Okay. Kay maminaw pa man kung kuan kasi kanang Ate Arlene. Okay. Okay, siyempre dili kompleto kung watay mga pakalso. Lechon manok with soft drinks. Ayan. Abli. Ay, sorban lagi akong paniyod Okay. Dapat yun. Salamat kayo. Okay. Dili pa na, napag-iusap ang ngari. Ma'am Jen, DXDC souvenir shirt na din. Ay, salamat din kaayo. Okay, si Ma'am Erlinda Hildore, 63, no? Mader? 63 years old. Avid listener nato sa DXDC RMN Davao sa atong 63rd founding anniversary. So, basig napaka gustong isulti, Mader. Daghang kayong salamat sa DXDC. Okay, so magkita-kita diha punta sa lain na song barangay ugma na pupuhon alang sa atong DXDC Listener of the Day 63rd founding anniversary ha. So manukad din gikan sa barangay tama ba ko 13-B. Poblasyon district ng ato sa Davao. Ako ni Radyoman June Duterte ba ng DXDC team reaching millions nationwide and worldwide for 70 years now. Tatak Armen. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.